Good morning everyone! Lantaw sa kuang mga background nga tanom. Coconuts. Good morning, good morning, good morning coconut. Good morning, good morning. Natong tanan dinhi sa Philippines or sa lain-lain pang lugar. Good morning, good morning. Mata ng mama og maghikay na pud og pamahaw. Sayo sa kabuntagon. Di naman sayo kay udto naman dayron eh. Grabe na udto yung namata nako nakamata basta walay klase udto na jud ko mamata. Nya, sa di pa ko maghikay maglantalantaw sa kuskilid. Hanggap og presko nga hangin. Ma'am gini akong kanang kuan. Ako ang motivation sa sayo sa buntag, hanggap sa sayo ug hangin dayon manglimpyo na pud ko before ko nga mo prepare sa akong kagalingon padung sa store. Limpyo sa ko sa balay. All around gini. Ang mama basta all around gini dako kay kog area nga ako ang limpyuhanan. Dili matabang og ako arang humron. Mo na nga ako karon og asa dapit ang pinakadaghang dahon adto ra pud ko manilhig. Nya ako ning isud siya sa Limpyo na pud ta. sa kaang para ang tanom nga gibutang sa kaang manambok kay malaya bi ato ang iyahang dahon sama sa organic nga fertilizer. Sige gyud kumbati gid ang mama sa trabaho sa matag adlaw para lang mahuman. Nighumanan ni awan na ato na po ko sa store. Dili lalim ang usa ka kinabuhi sa usa ka mama. Kay ngano, unahon usa ang trabaho sa panimalay, una gyud makatrabaho. Nang ako, kaya ako anak to naman sa sayo sa store, ako lang nabilin, sige, limpyo sa ko diri limpyo. Dini nga part nga tupadong sa unahan. Dini nga part ako ning pang daspanon ang mga sagbot kay ako ibutang sa kaang kilid-kilid. Fertilizer gyapon ni as in organic fertilizer. Paspasan ko na lang yung limpyo kay sus unsaon na lang. Sa pakumuhuman og dili na ko di paspasan. Dali kinig trabaho, dali trabaho. Kay gumanan ni nga to focus laing area nga ako ang limpyuhanan. Pero gumanan ni akong wall din ni dapita. Pagkuha sa mga sagbot, adto na pug ko sa tindahan. Next time na to ang ako ang Picas ground dito sa other side sa left side. So dapat man ko di sa right side, akani kung banlason ron og limpyo. Dili lalim gyud, dili gid lalim ang trabaho sa usa ka mama. Bagnos gyud kada adlaw sa trabaho before gyud mulakaw nga to sa store. Ning ako ka wala na gyud koy kanang ganing suroy-suroy ka ako nagilingaw na nako sa kuang tanom dinhi sa amuang balay sa probensya kani siya. Itambok ko ni sa sagbot dito sa mga kaang para manambok ang akong mga tanom. Sa una kay adik ni ko sa tanom sa 2019. Adik ko sa tanom grabe bisan asa na ko maabot pamalit og tanom. Muni nga sa gagmay pa kay ni sila kong napalit nya karon nga dagko na awan na dagko pa sa kuha giant pa kay sa kuag naong. Muni nga karon mo na akong gatiman. Muna ako ang remembrance sa 2019 nga na as in dagko lagi kayo nga nanaghan. Lain-lain nagadiin-diin lang ko pamalit-palit og tanom. Dan asa ko mamalit og tanom para lang na ako'y tanom. Wala nadibot na akong tanang palibot sa ako ang mga tanom. Wala na ko'y problema. Ay nindot ta kay siya tan-awon. Ang ganing ako ang purpose kipawa lang ni sa kalaay nya exercise gamay then panindot sa mata nga papaprisko pataas sa kinabuhi mo ni akong purpose dinhi nga akong gipanindot pag-ayo og daghang kay tanom kay purpose ani para panindot sa mata ug pataas sa kinabuhi mo gini ang akong purpose wala gilain bali pa dinhi ani ko diri mag-urong ari ko diri maglimpyo or napapokus sa trabaho sa kadadlaw kay ngano layo ra kita sa kanang kontra ba layo ra gid sa mga marites ba mao nang ako maningkamot jud kog trabaho bahala na diha basta maghuldi kog trabaho lingaw na kay ko og focus sa kay ko sa kung kinabuhi ngano makasingot lang ko kada adlaw na nya kani labay ko ni sa basurahan ang basurahan naman sa ko ang kaang ako ibutang sa kaang para manambok sila na nambok gi sila sigud-sugod nawa ako mga tanom manambok ipag-ayo basta matundukan lang og mga sagbot sama nang gipon sa fertilizer nga organic fertilizer nga patambok sa mga tanom. Dili nga area daghan kay ni nga tanom, grabe. Kung magtig-init, bawog ko bubo, bawog ko og asag tubig para ibuubo din dapita. Nya una po ko mo ato store din lalim akong trabaho nindot ang among ground pero
hinaguan sa dili lalim pagpatrabaho, dili paglalim pud pagpanindot. Kay year by year gud ang taas nga patient para mga inani lang ninapita. Wala la sige ugma di kog limpyo yun para mahuman ninapita. Para makalakaw na kurong adlaw. Dinhi nga part, basta gibutangan na gani siya sakbot, ang mga sabot laya sa dahon nga sa mangga, ibutang sa mga kangkaang manambok ang tanom nawa. Tambok ikong tanom. Okay, ngano kay katong mga dahon-dahon mahimo man tong fertilizer organic nga makapatambok sa tanom. Kay malaya ra man to madugay fertilizer. So ari na po ko didapita, manlimpyo na po ko dire kada ko kay ni area gid akong limpyuhan kada adlaw. Mo nang dili sa yun. Kaya kung ginakos kong anak ay unsa pa may imuhang limpyo-limpyuhon diya sa uma nga kapoy man kay diha upa-up ako na kay income ang kursus ako naon ko sa kong anak malimpyo ko kaya di mo ko gusto og ganang samok mo na ako ginimpyuhan niya siya samtang wa may klase ron siya gito tindahan sa ko diri o kadiyot bisag usa ka oras lang o duha ka oras ang akong tambay diri sa palibot nga paglimpyo okay na pasingot guni pasingot ba pang extra energy kani pa ba akong joggingon sa mga sa kilid naraman ko daghang limpyuhon nun exercise man gyapon ni. Pasingot sa kada adlaw. Wana. O tutuyik ko kilid wana mambalay ay na diri na ako sa gawas. Wow. Taas kitog habog nga amo ito niya diri sa gawas makita mi gyapon didto. Apoy ni limpyo Nga ako malimpyo ko bang tiktuyok ni pita ako gintan ning taas kay wadwad. Tuog singot. Wala grabe. Grabe akong naong makasayon sa sayo sa buntag. And early in morning, limpyo kita sa palibot. Di lalim maglimpyo din yung napita. Tinood ako kayong area pero wala pa gini income. Masking gamay. Wala pa ni income ron. Kay wala pa kayo mamunga ako ang mga coconut. Nadaot sa El Nino. So karon kay humanam ko limpyo, balik ko sakop. Trabaho nga. Uy, tabang. Di sa kumsud to, kay humanam ko sud gahapon. Sud man ko gahapon ya. Balik ta sa balay. Balik ta. Na balik ta rapi agoy mga dugi na ko diay ang mga dugi next time na ko manha next time na tadi musud pikas diha kay nga dito pod manam ko gapon di na po ko sunod next time. Sunod ako musud din dapita nga side. Kani ding dapita puro ni mga tanuman, tanumin ni puro din dapita nga ako ang giugmad. Na. Sunod ako sud diha kay ngano wa man koy time. Makoy time akong time no kanang almost limited. Mato pa ko og store. Ya. Human-human na gyud ko sa trabaho di sa balay. Grabe akong trabaho. Mo ni akong area din dapita din masayon. Pagkadako pero kapoy pug limpyo. Thank you for watching everyone.